Ulit kitang paantay bagi deta! Kumusta kayon? Kumusta't aldaw yo? Agpaado kay latang agsabong tuyak lang. Hangkay kayat talawan, tabaka adamanin umay mang sibug kada kayo. Wan, agsabong ka tong bigaten Bes, Oh, may kadyo unugan. ingkalatan abis, apa ya? Te bigat, te aldaw, te malam, tapos tatarabiin. Ang kape nga nakaluto, di tamo latat ubramon, bes. Kat ano kuan? Ang kamabising, Nagmerenda hakagluton. Mo pa mabising. Apa ya? Paununak manen. Anang arod ko ma, Ano nga nangarod ko ma? kaasawa nak nga lalaki. Sika ko mangiserbi kanyak tata. Di kita mo tisir-serbiamon. Kaanat ekspektarim ko ma. Nem importante dagi tingim sika. Amo ba mapansin dito bagong gupit ko ni. Ay, nagpapukis ka? Okay. Anahang kagluton? Ay naapo, bes. Mabising ka, agluto ka kadlatan. Among mat, di ba? Nagado pagpilyam tare, pilyam na tata kahit mo iluton. Ura na kahit mo jayon. Kaya mo sa uwan, no naman tiya, da yung nagtarepo, di sulat tayo luto kon. Wan, nagpili ka, nagado pagpilyam, bes. Kompleto. Kung makaluto ay bang kantong nga, mga tagsango ta Wan, uri mga kantalag tano. Busy akto pa lang. Ako, Apro-aprosam, di kita, di nak pa ma-aprosan. purusan, aura kita, mapang masakit ka? Sakit, nailarag luton. Wan. Dati-dati, di awan di kaya mula. Isot para luto. Tata, siya akong tagluto. Ay, dito ni pusit. Ay, ni kitchinda. Dito ito naimas nga pusit sa. Kita man. Apo, te first class gayam si ka. Apo. Te pusit nga first class, te babatte. Pauna yan. Dito ya, te pusit. Okay. Ano ang ulam? Kung ano yung mga tumatang pusit. Tapos diba, tugat, Des, just sit and eat pusit. Mantika. Ano? Bawang. Sibuyas. Patis. Kabil tetay. Pusitin. Oh. Mekos bakit. Hintayin lang. Ayun nakman dito, di ko na tapno pampaimas nga kumaldo basit. Ay dupir mo do tayin lapoy. Wow. Oo, naikampusit. Nay. Tapos naman natin, batitmet Apo, quality siya. Nagnanam. Ape, nagbanglo man ti ulut-luto na. Makapabisin nga, makapaiayaw man. Nagbanglo? Ano nga ta, di jay? Ako, nagbanglo detan, bes. Ano yata ilut-lutom? Kati pusit nga inalak dita unog tarep. Di ada di baba di chilen. Hanga di ada di prusin Di ba batit? On. Di first class? On di pers class eta. Urag kitang paantay bagi deta. Apa ko man ti bagi? Imparip lang da kumare deta. Kakulang mang kami nga ore anak ilutok dita unog tarep. Kaano at pagimatang tinsag babasit nga pusit. Kanahin nga tigat-gatang tidadakkel ta isulat afford ko tapos kasta. Pasok ko manay. Ganaan ko ma. Di mo ba kayo ba nagluto tate? Iluto nga na pagkita tarep ko nung amin tate bes. Kita pagbalinem nga presko deta. Ha? Pagbalinem nga presko tayong giptel, yun da kumare. Taluto ni. Ay han, solusyonan. Mukad ta.